patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. May buntag ka natong tanan sa atong mga kapuso din sa Central ug Eastern Visayas. Welcome sa GMA Regional TV Live nga inyo makita Lunes hangtod sa Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Mga kapuso, samtang nagkaduol ang Pasko, igid kita angayan nga mag-uol bisan pipila ka nato nalayo man o gimingaw sa atong pamilya. Ang atong timan-an mga kapuso, wa kita mag-inusara sanglit na sila sa atong mga kasing-kasing. Good morning, Kapusong Ses. Good morning, Kapusong Nico. And good morning sa ato ang mga kapuso viewers nga padayong nakisayod o nakikuban ka nato karong buntaga and tinuod ka na next, no? Nga bisan og pipila ka nato ang di makauban ang pamilya karong Pasko gumikan ining pandemya, we can still spend time with them virtually. Ang importante mga kapuso, anaa ang diwa sa Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Og karon nga duol na gayud ang Christmas nang hinaot kami nga inyuhang suportahan ng atoang Daigon on Air. So atensyon din ha sa mga choir, sa mga grupo o kaha sa mga solo o mag-duet nga hilig kayong manganta. Apil na mo niini. Gamita kining official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko nga inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala dinhi sa amua alang sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang ni James Casio, taga Tacloban City. Tanaw nato. Ang pangako ng puso, ibahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, kakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Thank you kang kapusong James gikan sa Tacloban dito sil. Wow, Merry Christmas kaninyo din ha sa Tacloban City. Busa mga kapuso, sugdan na nato ang ato ang morning kay karong buntaga. Atong mahinabi si kapuso actor Ralph Noriega ug sayran ta ang ilahang pagpangandam alang sa mga fresh episodes sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ug ato usab mahinabi ang usa ka clinical psychologist nga maghatag ka nato og katin-awan kung unsa kining mental illness ug unsa ang mga angayang buhaton sa mga tawo nga nakasinati niini. Samtang ato sa maila-ila karong taon-taon kini usa ka libod suroy nga lalaki nag-viral sa social media ug ato kumustahon ang iyang kausaban ug kahimtang karong panahona. Karon ato nang sugdan ang biz talk ni partner Cecil kauban si kapuso Ralph Noriega. Kumustahon ta this morning ang usa sa ka sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday, Ralph Noriega. Hi po, Miss Cecil. Maayong buntag po. Kamusta po? Kumusta ka na, Ralph? What's keeping you busy these days? Ayos naman po, Miss Cecil. At ayun, inaasikaso natin yung negosyo natin. Ayan, So, pag-usapan ayun po. natin itong online food business nyo. What's the story behind how you started this? Ayun, Miss Cecil, yung online business ko, aksidente lang po talaga siyang natayo and hindi naman talaga siya planado na itayo. Siyempre, nag-quarantine ng ilang buwan. Mga 3 months, 3 months yun. And naisip namin na, ba't hindi tayo magtayo ng business? Bake kami ng bake, luto kami ng luto noon nung nag-start yung quarantine. Hanggang sa nag-bake kami ng marami,
Tapos sige, testing natin. Magbenta tayo ng mga 10 cakes sa isang araw. So nagbenta kami ng 10 cakes and nagulat kami, miss, na yung araw na yon 10 cakes ang nabenta namin, kinabukasan, kumalat na yung cake. Tapos, ayun, miss, ang dami na naming orders. Ang galing naman. At tuloy-tuloy na talaga itong kinahiligan mo lang dati, ngayon negosyo na. And since Yes. desserts ang binibenta mo, Ralph, what's your favorite dessert ba? At bakit yan ang pinakagusto mo? Di na ako lalayo, Miss Cecil. Siyempre, doon na ako sa binibenta ko. Siyempre, cake. Pwede mo na siyang kainin on a regular day. Pwede mo na siya kainin on a regular day. Kasi, for celebrations lang yung cake, yun yung mga iniisip ng tao. Pero yun nga, yung gusto kong i-offer sa mga tao is, pwede nyo siyang kainin on a regular day. And aside dito sa online food business, busy ka na din ngayon sa online classes. How are you adjusting sa online classes mo? Ayun, miss, sobrang hirap, honestly speaking, ng online class. Kasi, lalo na sa course ko na mass communication, ako, malaking adjustment for me kasi sanay akong face-to-face, sanay akong gumagawa ng mga practicals, hindi lang puro activity. Kasi sa course na mass communication, miss, more on practical kami, more on gumagawa kami ng films, Yes. nagsusulat kami ng mga script, nagde-direct kami ng mga pelikula. Yun, miss. So, medyo challenging. Pero looking Yes. back, bakit Mascom yung kinuha mo, Ralph? Mass communication po yung kinuha ko kasi dito na po ako sa field ng media. Yes. So, gustong-gusto ko pong lawakan pa yung mga gusto ko pong matuto lalo sa media. On-cam or off-cam. Kasi miss, sanay akong nasa harapan ako ng camera eh. So, hindi ko alam kung paano ba tumatakbo ang mga tao sa likod ng camera. So, gusto kong pag-aralan yun at gusto kong mas maintindihan yun. Kasi miss, if ever man gusto ko din magtrabaho din at ma-experience ang trabaho behind the camera. And this time, kwentuhan mo naman kami, kumusta yung lock-in taping nyo? Ano yung mga bonding moments nyo with your co-stars off-cam? Bonding moments namin, wala masyado kasi ang stricto ng ng social distancing ngayon talagang ini-implement ng GM ng social distancing and may mga medic tayo na nandun sa taping na magpapaalala sa na may social distancing and ayun, syempre naintindihan natin sila kasi ginagawa lang nila yon para hindi tayo mapahamak, hindi masunod pa rin natin yung guidelines na binigay sa atin. Ang importante na buo nyo ang series na ito, di ba? Yes, yun ang importante. Kasi may mga viewers tayo na Team Biday and may Team Waray din. So please invite them to watch sa new episodes ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ayun, guys, iniimbitahan ko po kayong manood ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Magbabalik na po kami. After ilang months naming nawala, nagpamiss lang kami ng konti pero andito na po ulit kami. And before we end the interview, Ralph, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga viewers natin dito sa Cebu at sa buong Visayas? Ayun, maayong buntag po sa inyo dyan, sa mga kapuso natin sa Cebu. Maraming salamat po sa inyo. Pwede nyo po akong i-follow sa aking social media accounts. Sa Instagram, Ralph Noriega, sa Twitter, at Ralph Noriega. So maraming salamat po, Miss Cecil, and sa mga kapuso natin dyan sa Cebu. Ayun. Maraming salamat din, Ralph, for joining us this morning. Ingat ka! Thank you po, Miss Cecil. And that was Ralph Noriega, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang kasinatian, iyahang online business ug ang iyahang online classes karong quarantine. Ug usapon, nangimbitar usab siya sa pagbalik telebisyon sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Unsa may angayan natong buhaton aron pag-atiman sa atong mental health, tayo gihapon niya itong nasinati nga pandemya krisis karon tungod sa COVID-19. Magpakisayod ta kabahin ni mga kapuso gikan sa eksperto samtang ato ilailahon sab kaya itong makauban karong buntaga tungod kay karong bag-o lakip ni siya sa gipasidunggan nga global health mental health leaders
dinhi sa kalibutan. Atong ilailahon karong buntaga mga kapuso, psychologist ni siya og mental health first responder si Sir Philip Chen Tan. Good morning, sir. Good morning, Maing Buntag. Daghan kayong salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. You're a registered psychologist o mental health first responder. Can you tell us more about yourself, sir? I am the founder and psychologist sa Inner Peace, PH, no? Mao na pangan sa private practice. Mental health first responder, no? Mao ni among gamiton kung in kaso na ay suicidal na tao or nagdako na problema na tao, no? Para dili madayon iyang suicide. O volunteer pod ko og NGO karon sa Restore and Children and Family Services, no? So mga magtabang mig mga na-traumatized na mga bata. We've learned, Sir Chen, nga kining organization nga imong gipasiugdahan. Ikaw mismo, lakip sa na-awardan ining 50 top global mental health leaders sa World Health and Congress Awards, sir. Can you tell us more about this recognition, Sir Chen? Thank you for that, no. Ang kanina recognition hitabo to siya mga November 25, no, and it was a global event recognizing leaders in the mental health industry, no. So ang mga tao na awardan ani kay around the globe, mga doctors, mental health professional ug uban pa na profession. Unsa may timailahan nato, sir, kung usa ka tawo nakasinati og dakong impact sa iyang mental health kining nahitabo nato ron, sir? So when we talk about mental health, sir, we wanna describe it, no, define it. Nga, ang mental health is really a state of well-being, no. O malipayon ta, nindot atong mga relasyon, nindot atong kinabuhi. Unya wala tay mga mental disorder. Makibaw ta kung naay problema ang tao sa mental health, kung dili na kay siya malipayon, magpalayo na siya sa mga relasyon, permin lang siya stress, or naamang gaya siya tawag nato depression or anxiety, no. And atong nakita sa karon na pandemic, daghan na kaayo nagpakita og sintomas aning depression o anxiety. Daghan na kay naguol bahin silang trabaho kay work from home setting, daghan na kaayo gimingaw silang mga loved ones or layo na kaayo silang mga relasyon, no, and that's making them even more depressed. How do we best address these issues, Sir Chen? Thanks for the question, no. Actually, daghan man og mga pamaagi na makatabang sa mental health, pero naa ko'y mga general tips. First of all, you want to really connect with your friends and your loved ones, especially karon na pandemic. Kay abi social distancing ta, dili ta pwede mo gawas, dili man pasabot na ma-disconnect ta sa ato mga relationships, no. Kay mao man na ang makapalipay nato as individuals. Unya, we want to make sure we get enough rest and sleep, no? Importante kaayo ni, di nato ma-neglect quality dapat. We want to make sure na we have the right nutrition and exercise, no. Physical health kay connected man ni sa atong mental health, no. Siguro, sir, ang uban murag di kay hatagan og gibugaton ang mental health, pero why is mental health as important as physical health, sir? Good question, sir, no. Ang mental health is really connected with physical health, pero syempre we want to have a good life, no, that is happy, that is fulfilling, that has good relationships. And mental health is actually all about that. It is also the absence of mental disorder or mental illness. Na ay mo ingon na mental health, mental illness, wala man ko'y mental illness, di makubuang. Pero di man napasabot kung na kay mental illness or mental health problem, buang na dayon ka, no. Pasabot siguro basin naglisod ka and you need support, and mao na naatay mga professionals para ana. Ang problema lang karon kay naaman tay tawag stigma, no. Pasabot discrimination sa mga tao na nay mga mental health concerns. Kay abi sa una dili kaayo ni siya popular na naatay mental health problems, di man pasabot na karon di exist, no. Nakagrabe gani karon ang depression ug anxiety masking wala kay na giatiman sa una. And tungod sa stigma, mga tao maulaw na noon na mangita og tabang, no. So we really need to be mindful aning stigma, ani atong pag-discriminate sa mga tao na naglisod. Kay syempre ilang difficulties, no.
kay importante pod kaayo o valid. Og karong panahon na sir, padayon pa man gyud ta ani atong problema crisis karon sa COVID-19. To sum this all up sir, unsa imong message sa atong mga viewers sir sa of course pagpalambo sa ilang mental health sab. Take care of yourself, take especially good care sa inyong self, no? Karon panahon matay tawag mental hygiene, no? So if maligo ta for physical hygiene, mo take care ta sa atong mental health through mental hygiene, connecting with friends, loved ones, getting enough rest, sleep, exercise, and uban pa, no? Stand up for the advocacy if you feel na amoy mga kauban, no, na dako kay problema and it needs more encouraging, no, then i-encourage nato, no, iauhag nato sila, no. Thank you so much. We've learned so much from you this morning. Salamat sir o congratulations di ay sa recognition nimo mga kapuso registered psychologist Sir Philip Chen Tan. Salamat sir. Tama. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, familiar sight ni siya kaniadto sa kadalanan sa uptown area dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Karong buntaga mga kapuso, pangumustahon ta kung sa nayang kahimtang karon kiniyang journey to recovery. Mga kapuso, makauban nato karong buntaga si Roberto Plando o mas naila nga si Berta. Good morning, Berta. Good morning, sir. Kumusta Kung ka? kahimtang. Well, karon maayo nga akong kahimtang og kaloy sa Dios gigiyahan ko, pamaton ko niya og 5 o'clock dawn, then mag-rosary, mag-ampo ako sa iya. Unsa may gikabisihan nimo karong panahon na, Berta? Ang karon, di mami pwede makagawa, sir, sa Safe Heaven. Sa Safe Heaven, ang among baton kaon, tulog, mag-ampo, unya maligo, unya manglaba, wa gyud nakagawas namo, safety kaayo. Ang gate lock gyud, kandado gyud ini kagabi, wa gyud makagawas gyud. Mainampuon na di ka kayo karong panahon na. Unsa may imong giampo, gipangalian nimo? Ang akong gipangaliya, sir, nga kanang mahayagan ang tawo nga nagpaditin sa kuha kay tao magutan, sir, di ba? Di may perfecto nato, sir, kung may mutang tao sa kalibutan. Sa pagkakaron, kumusta man ka? Nag-undergo ka og treatment diha? Unsa may imong mga giagian karon? So far, to God be the glory, maayo kayo, sir. Nag-basket, nag-summer league festival. Unya, wa good kay magsima kog ampo, sir. Ya maglikay sa kog sala, sir. Nami meeting dire, sir. Mag-meeting me about kanang the 12 steps of discipline being rehabilitation center. Naami meeting 7 to 9 o'clock. Naami gitawag og kanang feedbacks meeting, naasad mi 12 steps meeting, ug naasad mi seminars sa mga pag-ila kung doon na ba kay kalain, doon na ba kay kaligutgo, doon na ba kay kasuko, o doon na ba kay pagdumot, ana. Kinsa man ning nag-atiman nimo karon ning sagop nimo karon diha? Si Brother Anton Camelo. Unsa may masulti nimo sa ilang pagtabang nimo? He is God, sir. Very much. Brotherhood kaayo, sir. Wala after nga kanang mga binuang nga plano, nga binastos, o ana, wa gyud. He is a true people. He is a kind people. Unya, matinabangon jud kaayo, sir. Namagoy video ba nga ning gawas sa social media, sa Facebook, ikaw, nga nag-ingon ka nga, ang kwarta, dili kuno na importante. Kaya importante kuno ang relasyon nimo sa Ginoo. That's right. Kaya ang relasyon, ang atong relasyon, kay mas safety man gud ta, kay madungog man ta sa Ginoo. Madungog ta niya, makita nato siya, unya matudluan ta niya. Kay ang kwarta, mag-unsa man ang kwarta, kung wa kay relasyon sa Ginoo, inigabot sa panahon nga dunay
sakit nga katingalahan niya. Ang makaayo ang Ginoo rabi. Mag-unsa man ang kwarta o ang kwarta dili makaayo. So Ginoo rabi tagyapon dagan. Mao. Na may mga nagtan-aw karon unsa may imong message nila be human sa imong tanan nga mga naagian karon. It's time to live good. Balik sa tas matarong. Biya sa tas binuang. Gawa sa tas binuang. Magpagahom sa tagmaayo. Kay gamhanan kaayo ang gikan sa langit. Pagkagamhanan, abot na lang Ginoo ko, Lord. Salamat sa pag-uban kanamo karong adlaw. Berta, thank you so much. Amping ka. Thank you, San. More power to you. Thank you. Sa BizTalk, ang kapuso actor nga si Ralph Noriega ang atong nakauban nga kabahin ni siya sa fresh episodes unya nga ngayon atong atangan sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Samtang ang psychologist nga si Philip Chentan ang atong nakauban sa Spotlight mipasabot sa importansya sa mental health ug ngano nga angayan ginato kining atimanon labi na karong panahon sa pandemya. O ginaot makapuso nga kuhaan sa nato og inspirasyon ang istorya ni Roberto Plando mas naila nga Berta kinsa ang wa makailan niya dinhi sa dakbayan sa Subo hinaot nga kakuhaan gyud nato og pagtulunan ang iyang istorya. Ilado na gid kayo ni si Berta sa uptown area din. Yes, murag we all grew up din sa Cebu nga makakita jud ka ni Berta samtang mukaon og barbecue dito sa Puente de Pet. Dili lang ka malingaw apan kana gyud do na kay makuhang pagtulunan sa iyang mga istorya. And it's nice to know nga nindot na kayo improvements karon ni Berta. Sakto. You're in a good place now, Berta. Ug daghang salamat sa mga mitabang usab kang Berta. Tinuod. Busa mga kapuso, karong buntaga, aduna kami ibilin kaninyo nga words of inspiration. Transformation is a process, and as life happens, there are tons of ups and downs. It's a journey of discovery. There are moments on mountaintops and moments in deep valleys of despair. By Rick Warren. Sa mga gustong mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat kapuso sa inyo padayon nga pagsalig sa programa. Daghang salamat mga kapuso nga nag-uba na usab ta karong buntaga. Busa tutok lang matag alas 8 sa buntag dinhi sa GMA Regional TV Live. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.